Guys, ako matanong hinihinay na ko balin dito sa tubangan. Kay ari dire magkarong sunod semana magkuan na mi dire. Nagtrabaho mi ano. Ang tanong guys, kabugat guys. Libog na ko ani asa ko na ipamutang. Money silver green guys. Ay, tawang guys, kabugat. Ugma na sad puhon ng uban guys, murag bugat man. Duty para ba ko?